hapon mga kaibigan. Karon alas 4 ron sa hapon. Ang akong kanding nagpundok sila. Nagpundok ganahan gid silang magsaho sa ilaha nga pagkaon. Nabilib ba na ko nining kanding ba kay ughain ganitong ilang kanong ayunan magpundok gid sila. Ilang tabangan bitaw, murag ilang tabangan o kaon. Basta naa sila ayunan nga pagkaon. Shout out ngadto sa ako ang mga viewers, mga supporters, mga nga tanan og happy Valentine's di ay kaninyong tanan. Tibuok kalibutan kutob sa maabot niining ako ang video. Kutob sa magakita niini akong video. Daghan kayong salamat sa pagsunod ninyo sa kanunay o pag-support ninyo sa kanunay. Bye bye.